iyahang aming gitayupan. cupcake. Ay, wala na. Aming cupcake. O gipurma niya dayon gibutangan niya og mata, ilong. Okay, Dayon bayaran iyahang na ta kanya gitayupan, 5. gihuyupan niya. No? Ang ginhawa sa Ginoo yung mismo. Nagtayo sa ilong sa tao. Ma, masigula kay imo. Ug mo na hinungdan nga Sigula kay imo. ang tao nagabaton og kinabuhi. Amen. Ingon din na nga kalag nga nagabaton sa yutan-on nga lawas, nga nagabaton og espiritu, no? Nga nahimong buhi nga binuhat sama hula sa hulagway sa Ginoo. So mo na gyud ang creation sa Ginoo sa tao. Sa ulo, 20, ano? Mo gyud na siya ang kanabang create sa Ginoo nga sama sa iyang hulagway. So kung imong tanawon, ang yutan-on nga lawas nga giumol sa Ginoo nga mao ang tao, kitagaan niya o gininhawa. Mo ang ginhawa niya unang spirit. Genesis 2. Nagabaton og kinabuhi. No? So ang tao, espiritu kalag ug lawas. Amen. Una ang wagit sa kwan, di ba na sa Genesis 2, 7. City. 2, 7. Then, Ano saan? Ay na, human naman to nako guys. sige. Then, di ba? Espiritu kalag ug lawas. Amen. Muna siya ang tinatibukan sa tao. So muna nga ako lang na siya ang kuan din ha, introduction kay ang akong title sa akong i-share gahapon dito. Ang yutan-on nga lawas nga gisuluban sa espirituhanon nga bahandi. Di ba? Ang yutan-on nga lawas nga gisuluban sa espirituhanon nga bahandi. Mo gina ang original. No? So muna nga nakasalang tao. Dahil salamat sa Ginoo nga gipasikulit ta. Amen. Grasya sa Ginoo. Amen. So kana siya nga ang Hawi. title diya karon. So kinsa man na ang yutan-on nga lawas nga nasuluban sa espirituhanon nga bahandi. Kinsa man na nga mga tao. Dan sibo. Sa pagkakaroon, Karon. kita nga mga anak sa Ginoo. Pagkakaroon. O sa Ang pagkakaroon, tanang midawat ni diba, Kristo. kita nga naay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Katong mga tao nga nagbaton sa espiritu sa Ginoo, katong nabuhi ang iyang spirit. Dili pwede lang mga tao nga wala mituo sa Ginoo. Wala na sila masuluban sa espirituhanon nga bahandi. Kung dili ang isuuban ra gyud sa espirituhanon nga bahandi sa yutan-on nga lawas ang mga anak sa Ginoo ra gyud. Amen. Amen. So muna nga basahan diya sa ikaduhang Korinto kay naatoy tulo ka butang dinhi. Nahitungod sa yutan-on nga lawas nga gisuuban sa espirituhanon nga bahandi. Kaduhang Kay tulo ka Korinto. punto dinha. Diya sa Ga palihog ko ga gunit ga. ikaduhang Korinto, Kaduhang Korinto. kapitulo 4, versikulo 1 basahan diya. Sulat na ni Pablo. Iya na nga testimony sa iyahang kinabuhi samtang nangalagad pa sa Ginoo ana nga mga panahon. 4 ano? Oh. Busa wala kami kawad-i sa kadasig kay ang Dios sa iyang kaluoy naghatag man kanamo niining maong pag-alagad. Okay, diyan lang po to. So, si Pablo nagsulti ana ha. Si Pablo usa ka tawo nga katapusan nga apostolis nga gipili si Ginoo. Kung imo tanawon si Pablo usa siya ka tawo nga kadabang yutan nga lawas nga gisuluban sa espiritunong bahandi sa Ginoo. Dahil kung imo tanawon nila una ang yutan nga lawas nga nakabaton sa espirituhanong bahandi di gyud kawat ang kadasig. Amen. Yan ang kana. So di jud ka mawad ang kadasig. Dili gyud kawat ang kadasig. Tungod kay iyang ipasabot diha ang iyang pagpagalagad gihatag sa Ginoo. Amen. Oh. So sa ato pa, kung imong tanawon ang Ginoo mo'y naghatag niya sa iyang pag-alagad ana nga panahon. Oh. Ino kami nga kini atong pagpangalagad dili ato Ang atong pagpangalagad dili ato Kung dili gikan sa Ginoo. Mo gina siya kanabang biblical nga atong tan-awon kung ang tao nangalagad pas Ginoo. Dayon ingon siya iyang ipasabot nga di siya mawad ang kadasig tungod kay ang iyang kadasig gikan mas Ginoo. Amen. So
So kung atong tanawon, si Pablo, ang iyang kadasig wala magagikan sa iyang kaugalingon. Ang iyang kadasig wala magigikan sa mga tao. Ang iyang kadasig wala magigikan sa iyang kwarta, sa iyang taas nga profesyon, wala diha nagagikan. Kundi ang iyang kadasig gikan jud sa Ginoo. Diba? Amen. Gikan jud sa Ginoo tungod kay gipili sa Ginoo, gitagaan siya og buluhaton sa Ginoo. No? Nga mao nga nahimo siya apostolis. Muna giingon niya nga ang iya pag-alagad dili gikan niya. So ang yutan-on nga kana bang nga lawas nga suluban sa espiritu mga bahandi sama usab karon sa matag usa kanato. Di ba nga nangalagad sa Ginoo? Di ba? Amen. Nga kining atong pagpangalagad karon dili ato iyas Ginoo. Di ba? Kaya ang pagpangalagad sa Ginoo dili man ikaw mo present dito nga mo alagad ka dili. Kay kung ang imong pag-alagad gikan nimo di ka mo lahutay. Ang imong kadasig mapalong yun. Di ba? Diba? Ang akong kadasig wala mag-agad sa kanabang nanay mga Kristohanon nga ang iyang kadasig nagdala sa pastor. Dito ana o kay ang pastor kay mayo kayo. No, niya day buutan pa yun. Init na Diba? siguro. Dito nag-agad ang iyang kadasig sa pastor. Muna nga simba siya kay ang pastor na to. Yang ipahinabog ang pastor. Kaya karon ko ang pastor magkasala. Di, ang iyang kadasig mapalong. Na-appeal ko sa kasala. Oh, papalo nga iyang kadasig tungod kay naaraman dito nag-agad ang iyang kadasig. Dahil napoy mga tao ang iyang kadasig nag-agad lang sa iyang profesyon. Kung, di ba, nag-agad siya ang trabaho. Kung ang iyang trabaho, wala na. Mapalo na po na iyang kadasig. Napoy mga tao nga dasig kayo nga musimba kay dito kayo ang mga tao dito. Wapong simba niya, ang mga tao, wapong Ismail. Mga gwapo po. Lami kay mga appliances. Lami kayo, dasig siya. Iya kurun ang iya mga kauban kurun. Utangan siya, di mo bayad. Ha? Ay mo ano iya ka dasig. Hindi mo mayad. Ang uban dasig kay daghang kwarta. Iya ko ade kwarta. Di na pud mutungha. So ang kana nga kadasig gikan ra gyud sa Kagalingon. kaugalingon. So kinating pasabot kini ang tao nga nasuluban sa espirituhan ng nabandi nga nangalagan, nasuluban siya, usa ka butang, kanang kadasig, gikan si Ginoo. O kana dili na mapalong. Di na mapalong ang kadasig, gusto sa kabugnaw, tanaw si Pablo. Nawala ba yung kadasig nga, miatuba siya sa tanang klase gayon nga kalisod. Pero yan ang gitaro. Pero wa yun kawan ang iyang kasatod ka, ang iyang kadasig, gikan mas Ginoo. Diba? Amen. Ikan ato. Unang nindot kayo nga pasabot gyud nato sa mga tao nga siya gyud mapundar gyud siya diha. Sa iyang relasyon sa Ginoo mapundar gyud siya. Kana bang ang iyang pagpangalaga dili sa iyang kaugalingon. Mahigmata siya ba? Nga nangalaga siya tungod sa Ginoo. Amen. Nagidadala ni Ginoo. Kay namay nangalagad nga mulagad ko pero ikan ulit niya. Di ba? Kira niya. Ngayon, basahan sa kuan sa 16. Basahan sa 16. Sa pagidya. 16. Hmm. Tungod ni ini wala gayud kami kawad kadasig bisag anam kahugo Ogo. ang among lawas kahugo man diri kahugo ang among lawas ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Oh, hallelujah. Usa sa kana bang na ang imong kadasig nga gikas Ginoo tungod kay gipasabot ni Pablo diha ang ilang spirit ginalig-on adlaw-adlaw. Ginalig-on si Ginoo nga mao ang Espiritu Santo. Kang spirit ug ang Espiritu Santo mo man na siya magpartner. Unsa man na ang spirit day? Nga gipasabot ni Pablo nga gilig-on adlaw-adlaw. Kanang spirit nato karon nga gibuhi si Ginoo mo na ang atong konsensya. The body is weak but the spirit is willing. Mo na ang atong konsensya. Di ba? Ang konsensya nato kanabang dako kayo o kanabang ang iyang kasing-kasing nga naay pagtahod sa Ginoo. Naay kahadlok sa Ginoo.
Kaya mo naman ang trabaho spirit. Ang trabaho spirit, musimba, mudaig, mukanta, muampo, musimba mo kinaya trabaho, konsensya. Bisag asa ka panulong. Unya, ligon kayo ang ilahang kuan. Ang ilang spirit, ano-ano, gilikon. So sa ato pa, mga tao, nga naglakaw diha sa espiritu. Ang ilahang ipalabaw sa ilahang pagkatao, ang ilang spirit. Kaya gustuhan karon nga luya ang ilang spirit. Siguro. Kung luya ang ilang spirit, ang kalag lagi apoy magbuot. Kaya ang kalag magod, ang iyahang function ini, mao man ni siya ang maghunahuna. Mao man ni siya ang desisyon. Mao man ni siya ang plano. Mao man ni siya ang maghunahuna, magtrabaho. Unya aha man ni siya nakakunit sa atong lawas. Naa ni siya nakakunit sa atong lawas. Unya nag-agad na ni sa atong lawas, unya ang lawas, ang trabaho sa lawas kay bumana siya ipaminaw, titanaw, tisaway, ipaminaw, tismis, baba, sulti, simot, muna iya, kamot, lakaw, pikap, muna siya, unya naaman ni tanan sa kalibutan. Masalot man niya, dito na padulong sa kalag. Muna nga ang tao, kung ang magdominar niya ang iyang kalag, tawhanon siya. Dili kay siya makapangalagan tinuod sa Ginoo. Pero kung ang yutan nga lawas nga sa nasudlan sa espiritu nga bahandi, mo na nga maghari yun ang spirit niya. Kaya ang spirit nga nabuhi nato, mo na siya makikunik sa espiritu sa Ginoo. Kung kusga na siya, naala siya nga paminaw sa mga butang nga dili makita. Muna giingon ni Pablo sa 18 gani, kami wala mi maglagpas sa gani sa 18 basa. Basa. 18. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Oh, unsa man yung Kay ang mga butang nga makita dili muluntad og dili muluntad og dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Oh. Unsa man yung ipasabot din na, no? Naglakaw siya sa spirit. Kaya yung spirit magkinabuhi ni siya sa mga budulang dili makita. Masabtan niya ang mga butang nga dili makita. Ba? Kung nga likon kaya ang ilang spirit, ginalikon man ang adlaw. Kung ang kanasing nila di mapalong, tungod kay nagpuyo sila sa espiritu sa Ginoo. Kung ang spirit sa Ginoo mo gyud maglabaw gani sa imong kinabuhi, ang imong kalag maplastar siya. Dahil ang lawas bubuhat siya sa pinakamaayo nga kanabang kung sa inyo'y tinuod nga iyang buhaton nga magkinabuhi siya sa kalibutan. Nagiyahan ba? Ang screenan. Kay ang spirit mo magina siya tinuod yun nga mutudlo na to nga magkinabuhi ta ingon nga kristuhanon nga naata sa espirituhanon nga bahay nagpuyo. Kay dili matatawanon. Taana mata sa kanabang langit nun nga kinabuhi naatay pagkatawanon. Pero ang atong kalag nagiyahan sa spirit. Muna'y pinakanindot sa mga kristuhanon. Kaya nga no, makahimo gid siya sa pagkinabuhi diha sa espirituhanon nga bahin. Makahimo siya sa pagkinabuhi sa mga liting lutan. Amen. Bisan asa ka padulong, bisan unsa ka kabisi, ang imong gininhawa, maura gyud ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang imong mga gininhawa, ang imong hunahuna, kanunay nga naa diha sa Ginoo, ang imong konsensya mulabaw gyud ang hadlok. Okay? Di ba? So muna nga ang kakasig sa tao nga gipuy-an sa espirituhan nga bahandi di gyud mawala. Amen. Telikon kayo ang iyang spirit. Amen. Telikon kayo ang iyang spirit. So muna siya ang una nga punto, no? Nga ang yutan nga lawas nga nasudlan nga gipuy-an sa espirituhan nga bahandi. Dahil ikaduha, diya sa versikulo 2. Dos. Genesis 2. Dili, diya sa Dos. Korinto. Gisalikway namo ang tanang tinago og makauulaw mga buhat, wala kami maglimbong o magtuis sa pulong sa Dios. Nagkinabuhi kami diha sa kahayag
sa kamatuoran atubangan sa Dios ug among gipaningkamutan nga ang mga tawo walay ikasaway kanamo. Okay. No, tanawa ang gisulti ni Paul, di ba? Sila nga mga tao nga gipuy-an no sa espiritu sa Ginoo, gipuy-an sa espirituhanon nga bahandi nga gikan sa langit. Iyang giingnan nga nagtestimony siya nga kanabang ilang gisalikway no makahimo sa pagsalikway sa mga buta nga kanabang dili maayo, di ba? O makaulaw nga buhat makahimo sa pagsalikway. Dayon naglakaw sila sa kahayag mo gina ang resulta no ayon gipaningkamutan na kanang gipaningkamutan diha kanabang gitagaan sila sa Ginoo tinguha giniktahan man sila sa espiritu sa Ginoo tinguha nga kanabang dili sila masalawayan sa tao. Kaya di magpasabot nga, di na lang ito masawayan, yan normal lang yung kalibutan, manaway may gina, bisag way kasaway, di ba? Pero, sa ilahang konsensya, sa ilahang kinabuhi, kabalo sila, kung aha nila, nagiplastar ang ilahang kaugulingon. No? So muna nga, ang ipasabot niya, ang yutan-on nga lawas, na gipuy-an sa espiritu nga bahandi, makahimo sa pagsalikway sa mga kinaiya nga dili maayo. Ang kinaiya nato nga dili maayo di man na mawala. Pero nga makahimo gani sa pagkontrol, sa pagpugong nga dili nimo na dili ka makapakuyon anang mga butanga. Makahimo ka mga buhat nga makakuulaw, mga sikreto ba? Kontrolir. Oh, makahimo ka kay abi nimo kung wala kay espirituhanong bandi nga nasa sulod sa imong lawas, dili na nimo matugyan, dili na nimo masalikway. Nagpuyo ra na sa imong sulod. Tungod kay ang sala naaman siya gatago. Oh, sa sulod sa kasikasing sa tao nga makasasala. Pero kung ang espirituhanong nga bandi, si Kristo na nimo, kung unsay mga basura nga naa sa imong kasing-kasing hunahuna, kuhaon na niya. Unsay mga basura nga naa sa imong hunahuna o kasing-kasing. Di ba? Tungod kay dili man ta makahimo sa pagsalikoy ana. Di ba? Dili ta makahimo ana sa pagsalikoy. Nagtago magud na sila. Unsa may giingon sa Mateo 5:8 nga ang putli o kasing-kasing makakita sa Ginoo. Amen. Di ba? Gipasabot ana ang tao nga nasudlan sa espiritu sa Ginoo, sa espirituhanong bahandi, makahimo na siya no sa pagputli sa kasing-kasing kay di man nakaputli sa atong kasing-kasing. Si Kristo iyang putlion ang imong kasing-kasing. Unsa man ang ingon niya nga nanuktok ko ablihi ko kay mo puyo ko diha. Maging salo ko sa imong pagkaon unsay pasabot ana. Kung naay balay, kung panahon sa kaon, di ba? Manungha tanan. Di ba? O di ba? Bisag wala diha karon pagkaon na, muli man yun. Anong na yun? Unsay pasabot ana? Si Kristo kung abli ang imong kasing-kasing, dili na siya manuktok, musulod na siya. Ug dayon makig-uban saan niya, ubanan ka niya. Iskutan man diha. Ang Dios nag-uban namo. So muna nga si Jesus sa sulod sa imong kasing-kasing, iyang i-arrange ang imong kinabuhi, iyang isplastar ang imong kinabuhi. Amen. Ay aron nga makakita ka sa kaayo sa Ginoo, Amen. di ba? Kung makita nimo ang kaayo sa Ginoo, mabati nimo ang presensya sa Ginoo. Makita nimo ang kadako sa iyang gugma, sa iyang grasya, una nga mulakaw ka, gapamuhagay ka sa mga pagdain. Di ba? Dili iya gusto nga ang sala sa usa ka tawo nga nasudlan sa espiritu sa Ginoo, maglublob diya, mugawas gyud na siya. Pero kung wala kay tinuod nga relasyon sa Ginoo, Wala po. sirado ang imong kasing-kasing, tama na si Jesus manuktok. Di siya kasulod. Ang pulong sa Ginoo di kasulod. Walay mahimo. Ang imong kinabuhi magpuyo sa kangit-ngit. Taguan ka sa sala. Mamatay ka sa sala. Una ang nindot kayo pabor nga katong mga tao nga kanabang naa sa yutan nga lawas nga napuy-an sa espirituhan ng bandi. Amen. Di ba? Ang sala gud tara na tuyok. Labay-labay lang na. Di ba? Labay-labay lang na siya.
Pero makahimo ka paglikay-likay. Di ba? Makahimo ka sa pagkontrol sa imong kaugalingon. Hallelujah, di ba? Gapit ko, no? Ang kuyaw nga sala kanang gitaguan. Kay mas maayo matong sala nga madayag. Kay daghan pa makatambag nimo. Iya magpanangkamutan na Pero bulabaw yun ang imong konsensya. aron dili makahugaw Siya din ka. Makonsensya jud ka. sa ministry namon Kaya ang konsensya mo gyud na siya mutulak nga ikaw magapahinumdum gyud kanon na ang Ginoo nimo. Magpaibabaw gyud ang imong kahadlok ba. Pero kung ang sala maghari nimo, dili naman ka makonsensya. Wala na. Bisan pa siguro kung saong kag makmak, bisan kag istorya, nagpagahi gyud ka. Tungod sa sala, Sala malublog. di ba? Ang baksan, kung likusan ka, kakalihok. Muna siya ang sala. Ang sala, mulikos nimo, di ka kalihok. Hantod nga, malumoy ka, lamuyo na lang ka. Tukbo na dayo. Kaya ang kawatan mo ay hindi din eh, aron sa pagpangawat, pagpatay, blabla. Pero si Jesus, may hindi din eh, aron sa paghatag, ug nindot kayo nga kinabuhi nimo. Mo bitaw nga gisudlan ka sa espirituhan ng bandi, aron nga ang imong kinabuhi, ang imong yutan nga lawas, nindot kay resulta. Hallelujah. Ito kay resulta. Ma-enjoy ka sa imong kinabuhi diya sa Ginoo. Hallelujah. Diba? Mo na siya ang ikaduha. Ito lang kung magdugay diha. Dayon, ikatulo. Tulo. Yapon sa basa ang versikulo 7 paingon sa 9. Siyete paingon sa 9. apan kami nga nagbato ni ining espirituhanong bahandi naisama sa mga kulong nga hinimo gika kulon Kulon. nga hinimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios og dili amoa. 8. Gisakit kami sa tanan paagi apan wala gayod mapukan. Naglibog apan wala gayod kawad-i paglaom. 9. Gilutos kami sa mga tawo apan wala gayod biyai sa Dios og bisan tinuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Oh. Kung imong tan-awon diha ang testimony ni Pablo, di ba? Nga mura sila og kulon. Nga gihimo gikan sa yuta, gihimo gikan sa lapok. Kulon. So kulon, di ba? Ang kulon, Lutuan og inunon. diya, Niluagan. ang pagbuhat sa kulon kay hulmahon man na. Hulmahon ka ba? O clay. Hulmahon ka. Dahil nag-iskot siya diha ga aron makita ang gahom sa Dios nga naa nila. Kanindot. Aron dili makita sa mga tao nga kanang naa nila ila. Dili ang kapadayag yun ang gahom sa Dios. Amen. Dahil nag-iskot siya nga bisan grabe kayo ang ilahang magpagsulay, di ba? Nalibog sila, wa gyud sila malibog, wala sila biyahe sa Ginoo, ginagmala sila, wa mamatay, di ba? Iluto sila pero ang Dios wa bibiyan nila. Testimonya na mga iyang giagian nga grabe gid kayo, di ba? Nga iyang giagian. Kaya dayon ang paagi sa Ginoo nga gipasabot ni Pablo diha. Kung kita nasudlan na sa espirituhanong nga bandi, naa na sa Ginoo. Nasudlan na sa espiritu sa Ginoo. Sama ta sa kulon. Kulon. Sama ta sa kulon. Clay. Ginahulma ta ba? Ginaumol ta. Kay kana ding mga pagsulay nga moabot nato. Di ba? Diha ta umulon. Matag pagsulay diha sa Ginoo nga atong maagian giumol ta. You are Aron nga mahimo pagitang lingkod, mahimo pagitang nindot. I am the Oh. clay. Daghang kay Kristohanon karon nga Mold me and kung make na mga pagsulay nga moabot nila. No, mayon sila nga gisulayan magpo. Dayon, wala mo ko'y gihimo nga maayo, nagsimba ko, nagbinutan ko, hatag ko, di ba? Pero my ipis nga ang pagsulay nga miabot nila,
Ginapurma sila sa Ginoo ba? Ginapurma unta siya. Pero kay dili pa siya magpapurma. Musulinder man siya. Sakitan man siya. Dili na siya kung dili na siya tinud-anay nga naay relasyon sa Ginoo. Awas mo kay sakitan nimo. Pero kung ikaw gisudlan ka sa espiritu sa Ginoo, naani mo ang espirituhan ng gabandi. Kung moabot nimo ang pagsulay, Agwanta. kabalo ka nga giumol ka sa Ginoo. Amen. Kabalo ka sa imong kaugalingon nga gisulayan ka pero madaog nimo na. Tungod kay kana nga pagsulay, dili na pinaagi sa imong gibuhat nga gibuhat nimo na tungod kay may resulta lang na sa imong gibuhat. Dili na siya para ni Job ba. Si Job gisulayan, kung siya ingon niya, sa matang pagsulay na buot niya, mikinaw hinuon ang iyang kinabuhi, nanindot hinuon. Ang ulawang, kung sulayan, musidlak na siya pag-ayo. Ang Kristohanon, kung sulayan, nindot kayo ang resulta. Kaya ang pagsulay sa usa ka Kristohanon, naay panalangin. Diba? Kaya ang kalibutan magod, lahi ang pagsulay sa kalibutan. Ang pagsulay sa kalibutan, patyon ka. Patyon ka sa kalibutan. Kaya kanang pagsulay, iya man yun na sa nautan. Iya man yun na siya, wala man yun na sa Ginoo. Wala na sa Ginoo. Ang Ginoo mutugot lang. Mutugot lang siya anang mga butanga. Tugot kay naa siya gusto nga buhaton sa atong kinabuhi. Nga mas mo, nindot pag yun. Muangat pag yun ka. Hindi naman pwede Kristohanon nga, isi-isi lang. Ligay-ligay lang, simple lang po. Ang ingon ni Pablo diya, niluto sila. Kuya to ilang pagluto sa una, dili na sama karon. Pero kining ato karon, di mo na obserbahan, murag sa may mulutos na to. Kasagaran ang mulutos mga anak na. Simple na kayo. Di ba? Dili kayo grabe maglutos. Kato sila, naglibog sila. Kaya dahil, wag nyo sila mawadig palog. Karon, kung maglibog ta, ayun na lang paglibog. Kaya ano nga, way libog. Oo, di ba? Kanya dahil, may budagmal na to. May budagmal na to, wala. Simple na kayo. Dagman sukol po. Ang mga pagsulay nga sagara, kanang No, atong papildi mo. ginatubang adlaw-adlaw, kanang bugas, may anak. Simple na kayo sa nga tanan. Kaya isuban. Diba? Ngayon sila nga, gusto kong katong nila, pagsulay, ayaw na kay matinuod yan na. Labayon kag bato niya, labayon kag pandilibro. Pero naman po niya ang dagko kayong panalangin. Oo. Pero dili man ka maunsa. Unsa man ay giingon ni Paul, nga wa gyud sila biyayes Ginoo. Giubanan gyud sila sa Ginoo. Di ka maunsa. Kuna karon. Mga tao, mga Kristohanon, mga kayo, sa mo di na ko magpabaksin ini, o ko di magpabaksin, wala na problema. Ayaw kano ka na. Kaya piniram na maglikay-likay anak. Aw, di na problema, di ka biyahe. Kung Wala problema na kay dili man kita musulbad sa problema sa kalibutan. Dili man kita muingon nga mabalaka o sa may ikatabang anang kung mabalaka ka. Buhatag man ani mong taas nga kinabuhi. Ingon ang pulong si Ginoo. Kana problema pasagdi nga mo ra gyapon mo sublad ana. Kita nga anak sa Ginoo nga nasudlan sa espirituhan nga bahandi, kabalo ta kung asa ta nagbarog. Kabalo na to, asa na to di ba? So muna nga nindot kayo. Sa matang pagsulay, nababot na to, ginahulma tas Ginoo. Ginahulma tas Ginoo. Uya kaya itong mga pagsulay karon ginagmay lang mga sa tanan. Mayra. Muna nga, salamat sa Ginoo. No, muna siya ang katulog. Tulog. Di na ko mo usulti kay anak si Pastor Anta. Mura to ang Tulog ka punto. To God be the glory.